Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Magmabugahon untang ato nga tuig 2024 ni ini nga pagsugod nato sa ato nga tulumanon ang pulong sa Dios. Og niini nga hapon mao kini ang una nga Domingo niini nga tuig, bag-ong tuig sa 2024. O kini nga tuig ato nga tan-awon ang bahin kang Ginoong Hesukristo, usa ka pagtuon nga maghatag kanato og kahayag ka paglaom, ilabi na ni ining usa ka tuig nga gisugdan og daghan kaayo nga mga trahedya, daghan kaayo nga mga problema, daghan kaayo nga mga kasamok, og dili kana nato mailimod. January 1, pagsugod pa lang sa tuig, daghan ang nangamatay tungod sa linog o bisan pa sa gubat, nausab ang daghang nakalas nga mga kinabuhi. Unsa man kining 2024, unsa man kini nga tuig ba kini sa usa ka magul-anon, usa ka masulubon, usa ka problemado nga tuig, o usa ba kini ka tuig nga magmauswagon kita magmalipayon? Now, naay bugtong paglaom nato sa usa ka maayo nga pagpuyo nini nga kalibutan, usa ka maayo nga pagkinabuhi kundili kung anaa kita diha lamang kang Ginoong Hesukristo. Ug mao kana ang ato gyud nga paninguhaon, ug mao nga nagapabilin kita ni ini nga sibya, nagapadayon kita, wala kita magundang bisan tuod og pipila lang ang maminaw apan hatag kitag nagadala ni ini nga pulong niya kay maulang kini ang bugtong paglaom sa katawhan. O kung wala ang pulong sa Dios, wala gayoy paglaom ang tanan. Tungod kay ang pulong mo nagpaila sa ang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, ang pulong mo ay nagapakila nga kita iyang mga binuhat, ang pulong mo ay nagapakita nga kita mga makasasala, o ang pulong ang nagapakita nga nagkinahanglan kitag manluluwas aron kita makaadto sa iyang gingharian sa langit. Tungod kay ang pulong nagapakita nga ang walay paglaom diha ni Kristo, wala mo ila kaniya, ana ay dalan nga nagahatod kanila didto sa kalayo sa impyerno ug sa walay hunong nga kalayo didto sa linaw nga kalayo nga nag-andam giandam para kanila. Busa karon nga pagsugod nato ni ining tuig 2024, atong ilhon ang ato nga Dios, ang ato nga mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Ug mao kana ang ato nga topic karon, ang ato nga ilag kaniya isip usa ka Dios nga walay sinugdanan, ang pagkawalay sinugdanan ni Kristo. Ug mao kini ang importante nga atong pagatan-awon kay daghan sa mga
katawhan wala na magaila kang Ginoong Hesukristo nga mao gayud mismo ang Dios nga naa gideklarar sa Old Testament. Sa karaan nga tugon nagaila ang mga katawhan nga adunay Dios si Jehovah, apan kana nga Dios dili mao si Ginoong Hesukristo. Ug mao kanay atong tan-awon ato nga ilhon kini ug ato nga klarohon, kay naapoy mo ingon nga usa lang ka persona kini o dili pinaagi sa tulo ka persona. Una sa tanan ato nga inumduman nga ang ato nga pagtuo mao kana ang gikan sa Biblia nga adunay tulo ka persona sa usa ka Dios. Usa ka Dios lamang apan adunay tulo ka persona. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Mao ni atong klarohon og diha ang ato nga focus karon kang Ginoong Hesukristo. Ampo kita nga maplastar nato kini nga paghisgot og dili kita makalibog na hinuon sa ato nga mga pagtuo o walay mga kasamok sa atong kasing-kasing anaa gayud ang mapaubsanon nga pagdawat ni ini nga pulong diin ato nga pagatuhuan unsa gayud ang kamatuoran diha sa iyang Biblia, ang pulong sa Dios. Og ato nga basahon kining ato nga passage karon, ang ato nga teksto gikuha sa maayo nga balita sumala ni Juan, the Gospel of John. Og diha nato pagakuhaon sa chapter 1 verses 1 to 3, kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 3. Og nagaingon ang pulong sa Dios. Sa sinugdan diha ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Kini siya diha sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang butang nagahimo pinaagi kaniya, o kon wala siya walay bisan unsang butang nga nahimo ni adtong nahimo na. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iya nga pulong, magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, o Dios nga labing gamhanan, nagapasalamat og nagadayeg kami ni ini nga kahigayunan nga imo na usab nga gihatag kanamo. Bag-o nga tuig diin kami magapadayon sa pagkinabuhi sa pagpangalagad kanimo. O gaado na may mga kaubanan namo karon nga naminaw nga wala pa gyud makatugkad Ginoo kinsa ikaw, kinsa si Ginoong Hesukristo. Nagampo kami nga ang balang espiritu magalihok sa ilang kasing-kasing og niini nga hapon ikaw Ginoo magaluwas og mga kalag. Ikaw magahatag og kalinaw, ikaw magakonvict mga kasing-kasing. Ikaw magatudlo Ginoo sa dalan ngadto sa langit nga mo'y pagapuy-an sa tanan nga nagaila gayud kang Ginoong Hesukristo, isip ilang personal nga mangluluwas o Ginoo. Busa niya kami karon nagahangyo sa imong nga paglimpyo, sa imong pag-andam sa mga kasing-kasing o sa among nga pagdawat nini nga pulong. Hinaot Ginoo ang balang espiritu mao gayud ang magatudlo kanamo. Tutulan niya kami unsaon namo pagsabot kini o dili lang ang pagsabot kundi dili mao gayud ang pagdawat o paghimo niini sa among mga kinabuhi. Ubani kami karon pasayloa kami sa among daghan nga makasalanan o ginitanan among ginaampo, ginahangyo, ginapasalamatan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Dalaygon ang Dios ni ining kahaponon o sa kahapon sa atong pagsugod ni ini nga tuig 2024. Og ni ini nga tong pagsugod usa-usab ka importante nga topic ang ato nga pagatan-awon kay kini usa ka kamatuoran nga dapat nato nga pagailhon o pagadawaton kay kung wala kita niini ang atong kaluwasan dili tinuod. Wala kita gayud makaangkon sa kaluwasan nga gi-offer sa atong Amahan, ang Amahan nga naa sa langit nga nagapadala sa iyang bugtong anak tungod kay wala kita magatuo kinsa gayud kini nga anak nga iyang gipadala. O kung dili kita moila kaniya sumala sa unsa ang gisulti sa pulong sa Dios, nagatuo kita og mga bakak nga Kristo, bakak nga Jesus, bakak nga Dios. O katong mga nagatuo sa false Christ, false teachers, false Jesus, false gospel, adili gyud na sila sulod sa gingharian sa Dios. Kaya ang ilang gituhuan bakak man og ang pulong sa Dios nagaingon nga ang amahan sa mga bakakon si Satanas. Ug ang tanang mga bakakon adto didto sa kalayo sa impyerno. Didto sa linaw nga kalayo. Now kita makapanghimakak man ta no, wala man sa ato nga dili ta makamao mamakak.
apan ana ang pagpasaylo tungod kay giila nato si Ginoong Hesukristo ato nga personal nga mangluluwas og Ginoo. Apan katong dili mo ila kaniya, dili mo dawat kaniya, anaa ang pagpabilin nila sa pagtuo sa usa ka bakak. Bakak nga sila lang makaluwas kat sa ilang kaugalingon, bakak nga sila'y makahimo og mga maayo para sila makaangkon sa kaluwasan, bakak nga nagatuo sila sa usa ka Dios nga dili ang Kristo nga dili Dios o hinimo lamang, bakak tungod kay nagadugang sila glain nga mga persona, mga tao nga mooy mo luwas kanila. Daghan nga mga bakak nga mga pagtulunan. Apan maong ato nga pagkatanaon sa iya nga pulong aron kita maklaro o mahibaw-an nato sa labing mas maayong pagsabot ang iya gayod nga pulong. Mao kini ang ato nga tinguha dinhi sa ato nga programa nining tulumanon ang pulong sa Dios. O niini nga pag sugod nato sa 2024 usa ka maayo nga tema ang anaa karon gihatag kanato usa ka pagpaila kinsa si Ginoong Hesukristo. Dinhi sa unang bahin sa verse 1 atong makit-an dinhi kung kinsa gayud si Ginoong Hesukristo, siya Dios uban na daan sa Ginoong Amahan. Sa ato pa diha na siya daan wala pa ang kalibutan. Anaan na siya wala pa ang tanan. Mao na nga dili siya usa ka binuhat. Dili siya usa ka anak nga diha lang nahimong anak pagkatao diha kang Birhen Maria. Anaan na siya uban sa Dios. O giklaro kana dinhi sa verse 1. Ato kanang idetalye sa paghisgot unya. O dinhi sa verse 2, gipagkita niya diha nga ang iya nga sinugdanan diha gayud sa Dios. O siya susama o siya pariho lang sa Dios. Ang iya nga mga kinaiya, ang iya nga nature, ang iya nga essence, ang iya nga substance, pariho lang sa Amahan o sa Espiritu Santo. Walay kalainan. Dili nga mas labaw nga Ginoo ang Amahan, ubos-ubos ang anak, ubos-ubos ang Espiritu Santo, kundili kining tulo usa ka Dios. Tulo ka persona, apan usa ka Dios. O diha nato masabtan kini sa verse 2. Sa verse 3, gipakita diha ang pagka creator sa ato nga Ginoo. Siyang naghimo sa tanan. Ang Dios Hesukristo, ang ato nga Ginoo, mao ang naghimo, nagmugna sa tanan dinhi sa kalibutan, walay bisan isa kaabog nga namugna nga dili pinaagi kaniya. Ang tanan hinimo sa Dios. Busa dili siya pwede maghimo sa iyang kaugalingon. Mao nga ang Jesus Christ of the Bible dili usa ka created being. Dili usa ka tawo nga nahimo lang Dios. Dili usa ka tawo nga nagtinarong unya nahimong Dios. Dili usa ka anghel nga nahimong Dios. Dili usa ka binuhat nga nahimong Dios. Kay si Ginoong Hesukristo, Dios mismo uban na sa Amahan, siya pariho tanan sa pagka-Dios, sa Amahan og sa Espiritu Santo, og dinhi gipakita usab sa katapusang bahin nga siya Dios nga nagahimo sa tanan. Walay bisan usa nga abog o atom nga naa dinhi sa kalibutan nga wala buhata sa atong Dios nga si Ginoong Hesukristo. Busa mao kanang atong pagkatanaon karon ang detalye ato nga pagkatanaon unya og atong paghisgutan og nagampo ako nga naa kamo karon diha plastar na aron ato gyud nga masabtan kini nga pulong niya. O sa dili pa kita mo padayon atong paminawon kini usa ka lawiton nga nag-describe sa iya nga pagkagamhanan o sa iya nga pagkalangitnon nga Dios. Hymn 36 sa ato nga revival hymns and choruses, High in the heavens, eternal God. High in the heavens, eternal God. Truth shall break through every cloud. The
Blessed the wonders of thy hands, thy judgments are mighty deep. My God, how excellent thy grace, whence all our hope and comfort spring. The sons of Adam in distress fly to the shadow of thy wing. Life like a fountain rich and free springs from the presence of my Lord, and in thy light the soul shall see the glories promised in thy word. Ang pulong sa Dios og sa ato nga pagpadayon anaa atong pagatan-aon kining verse 1 og giklaro dinhi sa pagsulat ni Apostol Juan sa sinugdan diha ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios sa sinugdan in the beginning. Naunsa man kini nga sinugdanan, dili kini ang sinugdanan sa pagkahimo sa kalibutan. Mao kini ang gitawag natog sinugdanan nga walay sinugdan. The beginning of no beginning. Kay ang ato nga Dios eternal, walay sinugdanan, walay katapusan. Now kana nga reality, kana nga kamatuoran dili kana masukod sa ato nga panghunahuna. Ang ato nga utok gamay ra kaayo ikumparar sa unsa gayud o kinsa ang ato nga Dios. Mao nga dili na nato ma-measure, dili nato na ma-estimate, dili na nato matagaag value. Ano man tungod kay kana eternal, way katapusan. So naa na siya sa wala pa ang tanan o naa siya bisan wala na ang tanan. O gisugdan dinhi sa pagsulat ni Juan ang sa sinugdan diha ang pulong. Ang pulong diha na. O kini nga pulong mao si Ginoong Hesukristo, o kini nga pulong mao ang saad sa Dios, kini ang pulong mao ang logos, mao kini ang wisdom sa Ginoo. Mao kini ang gipamulong sa Dios sa dihang naghimo siya sa kalibutan, mao kini ang kaalam, mao kini ang kamatuoran. O mao kana si Ginoong Hesukristo, anaan na siya sa sinugdanan pa lamang, wala pa tanan, wala pang kalibutan, wala pay abog, wala pay bisag gamay na lang nga butang din sa kalibutan nga nahimo nga anaa makumparar nato sa iya nga existence, kundili anaan na siya sa wala pa ang tanan. Umaw ka ng ato nga Ginoo, umingon dinhi og ang pulong uban sa Dios. Busa gani makaingon kita nga kini nga pulong Dios mismo tungod kay siya diha na uban sa Dios. Sa wala pa buhata ang tanan, ang Dios lamang ang naga-exist. Ang Dios lamang ang anaa. Walay si bisan isa ka tawo, walay si bisan sa kahayop, walay si bisan isa ka tanom, walay si bisan kinsa ang uban kanila, kundili ang Dios lamang. O nganong na yun kung kanila, tungod kay adunay tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Pero usa ra ka Dios. Dili man na nato na siguro ma-solve in mathematics. Dili man na nato ma-solve sa ato ng tinamban gani nga pagkwenta. Apa na ang kamatuoran sa pulong sa Dios. Mao ka na ang kaanindot sa ato nga pagtuo, no? Kaya ang pulong sa Dios dili nagadepende sa pagtuo sa tao. Ang pagtuo sa tao dapat mao'y mo depende sa unsay pagtuo nga gihatag sa Dios. Kay siya mao mismo ang nakahibalo. Daghan ang mga butang nga dili nato masabtan diha sa Dios. Dili nato makit-an, dili nato matugkad nganuman tungod kay siya Dios. Kung sa tanan pa niya nga mapanghunahuna, tanan niya nga mapamaagi, tanan niya nga mga tinguha, tanan iyang ipakita o niya i-reveal niya sa tao nga matag-anan o masulti o mahibaw-an na sa tao, aka na nagapakita nga dili na siya Dios. Apan tungod kay siya Dios, dili ka na nato masukod. Dili nato matagaan og usa ka measurement, kundi usa ka Dios nga naa sukad pa sa sinugdanan sa wala pang tanan, anaa na siya. O giingon dinhi siya maong pulong. Kini nga pulong nga maoy gipamulong sa Dios aron sa paghimo sa tanan ana uban na sa mamumulong.
Ang Dios Amahan nga mo'y nagasulti, nagasaad ni ini mga butanga mo'y mihatag ni ini nga pulong. O mao bitaw nga kita usab anaang ato nga kalipay nga gitagaan kita ni ana nga pulong. Gipasabot kita, gitagaan kita kaalam kay kung wala kini nga kaalam nga naa kanato sa pagsabot sa pulong sa Ginoo, dili gid ni nato masabtan. Daghan makatawhan nagalibog, daghan makatawhan wa makasabot, daghan makatawhan na daghan ang ilang mga suggestions o uban pang mga pamaagi sa paghatag sa ilang kaugalingon nga panghunahuna. Pandili kana mao nga atong pag-ila kung kinsa ang Dios. Ang Dios dinhi nga si Ginoong Jesucristo giklaro niya nga mao kini ang pulong ug kana uban sa Dios. Ang Dios mismo walay sinugdanan. He has no beginning. His beginning is no beginning. O mausab na atong naibaw-an nga ang Dios mismo mao ang eternal nga Dios. Walay katapusan. O tungod ni ana siya usab all-powerful. Siya gamhanan sa tanan. O sa iya nga pagkagamhanan, siya usab manggiluluyon. Siya nagahatag sa iya nga kaugalingong anak para kita makaangkon sa kaluwasan. Umaw ka na ang gusto sa Dios kanato. Ato ba ka na nga balibaran? Ato ba ka na nga pagatalikdan? Ato ba ka na nga pagayamiran? Dili gyud na pwede. Busa dinhi sa pulong sa Ginoo, giklaro nato nga si Ginoong Jesucristo mao ang Dios mismo sugad pa sinugdanan. Mingon siya sa Juan 10:30 nga siya ug ang Amahan usara. Ug tungod kay sila usara, ana ang paghiusa nila isip usa. O kung nganong nahimong duha kay naay Amahan dito sa langit unya naay anak na dinhi sa yuta, kana usa ka dako nga misteryo nga gipakita sa Dios kanato tungod sa iyang pagkamahigugmaon. O kana iyang pagahimuon ang iyang pagluwas sa tanang mga katawhan nga nagatuog nagaila kaniya. Umao ka nang ato nga idaig o ipasalamat sa ato nga Ginoo. Tungod kay siya wala magapasagad kanatong mga katawhan. Ana diha giklaro niya nga siya mao ang sinugdanan sa tanan ug ang pulong Dios. Kini nga pulong Dios mismo. Kini nga pulong mao ang kinabuhi ni ining usa ka Kristohanon nga nagapadayon sa pagsunod kang Ginoong Jesucristo. Kini nga pulong nga imo nga makit-an dinhi sa mao nga mga bersikulo magapakita sa unsa gayud ang gahom sa Dios sa paglihok bisan pa sa mga katawhan gani wala mo to mosalig kaniya. Ug ang Ginoo ani giklaro niya nga kini nga pagpaila sa kang Ginoong Jesucristo diin ang pulong gigamit nga maoy magapakita substitute sa kinsa si Ginoong Jesucristo. Anaa giklaro dinhi nga kini nga pulong mao ang pulong nga magapakita gayod sa unsa ka tinuod, unsa ka genuine ang katudloanan sa pulong sa Ginoo. Umaw ka ng ato nga tinguha dinhi. Kay dili kita maghimo og mga bakak, dili kita maghimo og mga dautan, dili kita maghimo sa mga pamaagi sa kaaway. Magpabilin kita nga magmatinumanon sa atong nga Dios. Ug busa ko kita magmatinumanon, adaghan ang mga pagbabag, adaghan ang mga pamaagi nga kita maundang, daghang pamaagi nga kita ma-discourage. Apan dili kana mao ang kinaiya sa usa ka magtutuo, usa ka follower of the Lord Jesus Christ, kay andam siya mag-antos o mag-suffer, ang daghan ng makailaid sa kinabuhi, apan anang iyang pagsalig sa Dios nga maoy nagahatag kaniya ni ini nga pulong o kini nga pulong maong panalangin ngadto kanilang tanan nga nagatuo kang Ginoong Jesucristo. Busa ato nga klaruhon na siya. Ato nga klarohon kini kinaiya ni Ginoong Jesucristo. Una sa tanan atong makit-an dinhi siya walay sinugdanan. Ug tungod kay wala siya sinugdanan, siya uban na diha sa Dios. Ato pa walay sinugdanan og sama sa Dios Amahan equally maura kini siya. Og usab dinhi ang pagpaila nga ang pulong maong Dios. Og gana maoy nagapakita kanato unsa ka importante usab ang pulong.
sa kapulong nga nagarepresent, nagapakita sa ato nga Ginoong Jesus Kristo. Ug mao kini ang ato nga makit-an dinhi diin highlight dinhi sa mao nga pulong ang pagbalik-balik nining pulong. Ang sasundan diha ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. O kini nga pagbalik-balik ni ini nga pulong usa ka emphasis kini sa iya nga pagsunod sa unsa ang gusto sa Ginoo diin sa matag kiliran diha sa iya nga kinabuhi anang pag-remind kaniya nga ana ay Dios nga mao ang nagahatag kaniya og mga panalangin diin kini sila ana ang pulong sa Dios maga-comfort o maga-encourage kanila. Mao kanang ato nga makit-an unta usab sa atong pagpadayon sa atong pagpaminaw ni atong tulumanon kay aron dili kita mga katawhan nga nakadungog lang unya walay makuha, walay mahimo. Kita dapat mga kanakan nga gatagaan sa Ginoo o mga pagdasig sa paghimo sa unsa ang angyan buhaton. O mao kanang ato nga tinguha usab dinhi. Nagasibya kita o nagdala kita sa pulong sa Dios sa kahanginan diha sa palibot sa Central Mindanao University o ang atong tumong og tinguha mao gayud ang paghatag og kaalam bisan pa kaluwasan ni atong wala pa makaila kang Ginoong Hesukristo. So kini mao ang ato nga mga tinguha ni ini nga programa ug ato nga nailhan na nga siya walay sinugdanan, walay katapusan, siya usa ka Dios nga mag-atiman sa iyang mga kanakan o siya usab usa ka Dios nga magapabilin diha nga magdasig o maghatag kanato sa maayo nga mga pagtulun-an aron kita magapabilin nga magmatinumanon sa kasuguan sa Dios sa atong kinabuhi. O mao kanang ato nga pag-ampo o sa dili pa kita mo padayon sa unahan ana kining usa na usab kalawiton. Hymn 347, Under the Care of the God the Almighty. Under the care of the God the Almighty. Safe in the secret place of the Most High. He is my refuge, the Lord is my fortress. Him I am trusting when trouble is nigh. Under His wings, safe in the refuge hide thee. Trusting His truth and faithfulness, no evil can betide me. Be not afraid for the terror of midnight, nor for the arrow that hastens to slay. Fear not the pestilence walking in darkness, nor the destroyer that wasteth by day. Under His wings, safe
ang pulong sa Dios. Ug sa atong pagpadayon, ato nga tan-awon kining usan usab ka kinaiyang i-describe dinhi. O dinhi sa verse 2, giklaro niya dinhi sa pulong niya, kini siya diha sa sinugdan uban sa Dios. O diha mao kini ang sinugdanan sa way pagsugod o sa way sinugdan. So kini nga sinugdanan dili nato ma-trace back kung kanus akin ni nahitabo. Tungod kay wala pay time ni ato nga panahon, walay oras. Ug lisod din nato i-imagine no, kay kita mga tao nga limitado lang. Finite. O tungod sa atong limitado nga panghunahuna, limitado nga kusog, limitado nga panglantaw sa kinabuhi, limitado sa tanan nato nga mga panginahanglanon, ana ang pagkalimot sa kinsa gayud ang dapat nga ato nga pangutanon. O mao ka na ang pulong sa Dios. Walay lain nga mabalik nato ang atong kaugalingon sa pagtuon diha sa daghan nga problema dinhi sa kalibutan kundi pinaagi sa pulong sa Dios. O kana diha atong makit-an sa atong pagtuon sa daghan nga mga lessons nga atong gina take up ni ining tulumanon, ang pulong sa Dios. Og sa verse tumingon, kini siya diha sa sinugdan uban sa Dios. Uban sa Dios diha na siya daan. Uban sa Dios diha ng anak. Mao gani nga miingon si Ginoong Hesukristo diha, for God so loved the world. Ang Dios nagahigugma gayud pag-ayo sa mga katawhan ni kalibutan that He gave His only begotten Son. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. O kana nga paghatag dinhi mao kana ang pagpaila sa iyang nga dako nga gugma ug kaluoy alang kanato. Now ato nga naibaw-an nga siya diha na sa sinugdan uban sa Dios. O ngano nga murag nahimulag siya, ngano nga murag napalayo siya, ngano nga murag wala na siya gani paminawa sa daghan ng mga panahon. Kana tungod kay ang Ginoo nagkakita sa matag kasing-kasing sa mga katawhan o ang mga kasing-kasing nga malumo nga midawat kang Ginoong Hesukristo ana ang pagplastar sa ilang kinabuhi, gilain sila, gi-arrange sila aron mahimo nila ang mga buluhaton sa Ginoo. Pagkatong mga wala diha sa pagtuo, katong daghan diha nga mga wala pa mag-ila kang Ginoong Hesukristo, ana ang kalisod sa ilang nga pag-ila ni ini. Dili sila makadawat ni ining mga pagtulunan. O mao kanang ato nga pagampo nga inyo unta nga masabtan kay dili kini usa ka pulong nga atong mahatagaan og daghan nga mga kaugalingon nga interpretasyon. Kini usa ka pulong nga anaa gayud ang dako nga gugma o kaluoy sa Ginoo diha ni ini nga mga katawhan. O dili gani kini usa ka pagpakita lamang sa usa ka ministry o sa kabuluhaton nga mo'y magapasikat sa tao, kundili gihatag kini sa Ginoo kay daghang mga kalag nga kinahanglan pagluwason physically o sila usab makaangkon sa kinabuhi nga eternal diha kang Ginoong Hesukristo. So mao ka nang ato nga importante nga makit-an dinhi. Siya diha sa sinugdan uban sa Dios. Walay panahon nga nahimulag siya. Bisan gani ni atong panahon nga dinhi si Ginoong Hesukristo sa kalibutan, siya usa sa amahan. Nakahibalo kita nga bisan tuod ang iyang ipakita dinhi siya omnipresent. Moingon ta nga siya anaa dinhi sa palibot, anaa diha makit-an nato mao nga nag-celebrate kita nini nga o hinumdom kita sa Lord's Supper tungod ni ini nga panghuna-huna. Apan dili kita makalimot usab nga dunay uban nga nag-abusar niini o maong nag-imagine lamang sila o naang mga kasaypanan. Apan anang atong pag-ila nga kung kita mga kanakan sa Dios ginatultulan kita sa insakto. Ginatultulan kita sa tama nga dalan. Ug mao kanay atong kalipay sa ato nga pagpuyo ning kalibutan kay kita wala mag-inusara ana ang Dios mag-uban kanato, magapanalipod kanato. O kini nga pagpanalipod diha tungod kay siya usa ka gamhanan nga Dios. Umingon dinhi siya diha sa sinugdan uban sa Dios, diha na si Ginoong Hesukristo. Wala siya mahimong tao, wala siya mahimong Dios, wala siya mahimong anghel, wala siya mahimong
usa ka espesyal nga tao kundi usa ka anak sa Dios, anak sa tao. O gani iyang gihalad ang iyang kaugalingon dito sa cross. Diin sa iyang kamatayon kita napasaylo. Kita natagaan sa maong nga kalipay nga kita makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. Busa usa kini ka panalangin usab kanatong tanan. Ang uban siguro dili makahimo na sa pag-travel sa unsa pay mga buluhaton nga kinahanglan panana sa ila ang pag-entrust sa ato nga mga buluhaton ay labi na sa mga buluhaton sa gabi nga kita makahibalo sa unsa gayud ang ato nga mga tuyo o tumong aron kita dili mawala busa anaa kining mga pagtulunan nga dapat nato nga paghibawon. O dinhi sa verse 2 dinhi ato nga giklaro nga siya diha sa sinugdan uban sa Dios. Uban sa Dios. O tungod kay siya uban sa Dios, anaa na siyang daan sa wala pang tanan. O tungod kay siya uban sa Dios, bisan mawala ang tanan, ana usab siya. O wala siya sinugdanan, walay katapusan. Umuna atong aklarohon. Gani dinhi sa ikatulong bahin sa atong pag-ila kang Ginoong Hesukristo. Ato nga makit-an dinhi kung unsa gayud ka importante ang iyang role. No kay nakibaluman kita nga ang Dios usara. Ang iya tungod kay usara siya ang essence, usa ang substance, usara tanan, no? Walay kalainan sa Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo. Ang makita lang nato ang Dios Anak kay siya nagpakatao. Apan human ni ini ana gyud ang panaghiusa nilang tulo. Gani ato na makit-an sa gitawag nato nga usa ka proof text bahin sa ilang pagkausa. Ito nang klarohon kay basin daghan sa inyo diha wala gani magkahibalo ni ini nga bahin sa pulong sa Biblia. Tungod kay nawala kini labi na diha sa mga modern version. Mutan-aw ka sa mga modern versions karon wala na kini nga kasulatan tungod kay dili sila gusto mo tuon ni ini. Umingon dinhi ang pulong sa Ginoo sa 1 John 5:7. Kay adunay tulo nga nagapamatuod didto sa langit, ang Amahan, ang pulong ug ang balang espiritu og kining tulo usa. Kining tulo usa. Umaw ka ng ato nga makit-an dinhi reflect kita kung kinsa si Ginoong Hesukristo ato nang nahibaw-an nga siya mismo Dios o sa iya nga pagka-Dios wala siya kalainan sa Amahan ug sa Anak. Sa Amahan ug sa Espiritu Santo. O mao kana nga tungod kay siya usara sa Amahan o sa Espiritu Santo, siya Dios mismo o mao kanay nagapakita nga walay kalainan gayod kining tulo ka persona. Apan adunay mga atong makit-an nga na lahi sa ilang function. Kay dapat nato nga mahibaw-an nga ang Amahan mo ay nagpadala sa Anak, ang Anak ang niani sa kalibutan ug mao ang nagakinabuhi dinhi og diha gilansang sa cross, namatay ug gilubong, nabanaw ug naa nagalingkod na sa tuong bahin sa Amahan. Ang Anak ang gipalansang sa cross. Ang Anak mo ang nag-antos. Ang Anak mo ay midawat sa silot nga dapat atong pagdawaton. Ang Anak nga maoy atong representative o ang atong nga substitute mao ang nag-antos para kanato. Ang Anak nga mao gayod ang nagdawat sa tanang silot sa mga katawan ng kalibutan na gidawat niya ang tanan. O maong siya ang ayan atong pagadaygon papasalamatan tungod sa iya nga gihimo sa atong kinabuhi, tungod kay siya mao gayod ang nagluwas kanato. O mao kana kadako sa importansya sa atong pag-ila sa Dios kang Ginoong Hesukristo. Kay kung dili nato siya ilhon ni ini nga pagkahibalo nga siya Dios mismo o siya usara sa Amahan, dili gyud tinuod ang atong kaluwasan. Kay ang atong kaluwasan nakabase lamang sa unsay gibuhat sa perpektong Anak dito sa cross diin siya mismo nagaantos sa tanan nga mga pag-antos nga dapat natong pag-antoson. Umao ka na ang ato nga dako nga kalipay sa ato nga pagsugod ni ini nga bag-ong tuig, ato nga makit-an nga anaa
ang Dios gayod nagapabilin nga nagmatinud-anon o siya mismo maong nag-arrange sa tanan aron ang mga buluhaton o bisan pang kahimayaan sa atong Ginoo maplastar o naa matagaan siya kanunay sa pagpasidungog sa iyang pagkamahimayaon nga Dios. Ug giklaro na dinhi kay aron masabtan nato nga ang Dios nga Amahan mao nagapadala sa iyang bugtong anak nga Dios mismo usab mo si Ginoong Hesukristo o siya inubanan diha labi na sa paglihok na sa Dios din sa kalibutan kana gihimo sa Espiritu Santo nga mao usab ang ikatulo nga persona sa Trinidad nun, sa Trinity nga pagtuo og mao kanang ato nga kalipay nga kita nakailagay sa kamatuoran diha sa iyang pulong kinsa si Ginoong Hesukristo. Ug aduna pay lain nga mga mahibaw-an nato atong tan-awon kana sa katapusang bahin unya human ni ining usa ka lawiton nga gitaytulan We Have Not Known Thee as We Ought. Daghan pa gid unta tang wa mahibaw ug atong paghinumduman ug mao nga maninguha ta samtang ana pa kitay katakos. O moabot ang panahon nga dili na gid nato kaya ang pagtuon. We have not known thee as we ought. We have not known thee as we ought, more than thy wisdom, grace, and power. The things of earth have filled our thought, and trifles of the passing hour. Lord, give us light, thy truth to see, and make us wise in knowing thee. We have not feared thee as we ought, nor but believed thy lawful eye, nor guarded deed and word and thought, remembering that God was nigh. Lord, give us faith to know thee near, and grant the grace of holy fear. We have not loved thee as we ought, nor cared that we are loved by thee. Thy presence we have coldly sought, and feebly long thy face to see. Lord, give a pure and loving heart to feel and know the love thou art. We have not served thee as we ought, alas, the duties left undone, the work with little fervor wrought, the battles lost or scarcely won. Lord, give the zeal and give the might for thee to toil, for thee to fight. When shall we know thee as we ought?
ang pulong sa Dios o sa katapusang bahin ni ini atong programa anaa kining atong pagpaila nga siya dili lamang Dios mismo o siya gayud mao ang Dios sama ra sa Amahan o sa Espiritu Santo apan dinhi gipakita nga usab siya mao nagahimo sa tanan. He is the creator. Iklaro na dinhi ni Apostol Juan nga mingon siya ang tanang butang nangahimo pinaagi kaniya. O kung wala siya, walay bisan unsang butang nga nahimo ni adtong nahimo na. Walay butang nga nahimo, walay butang nga mahimo, o walay butang nga mag-exist kung wala ka nahimo sa atong Dios. Busa mao kini ang dako gyud nga argumento o makapakita kanato sa kamatuoran nga wala si bisan kinsa nga tao nga anaa pakila kang Ginoong Jesucristo nga usa ka tao lamang nga nahimong Dios nga nakaangkon sa tinuod nga kaluwasan. Kay ang iyang Dios nga gituhuan, ang iyang Kristo nga gituhuan, ang iyang Kristo nga gidawat dili mao ang Kristo sa Biblia. Iklaro na dinhi ni Apostol Pablo. Kay daghan karon ang mga pamaagi sa pag-identify kinsa kining Jesus. Kinsa ang Jesus nga ilang pagatuhuan. Og daghan na nga mga kalibutanon nga mga ideya ang misulod. Daghan na ang mga butang nga iya sa kalibutan nga mo'y naga-influensya sa mga kasing-kasing sa mga katawhan. Og mao gani hinungdan ka na nga daghan ang mga kasamok sa mga simbahanan, daghan sa mga magkagubot, daghan ang magsinamok nganuman tungod kay anaa ka ng kasing-kasing nga naa pa sa kasalaan. O mao nga giklaro dinhi ni Apostol Juan nga siya mao ang o si Ginoong Jesucristo mao ang nagabuhat sa tanan. Walay bisan abog o walay bisan gamay nga butang dinhi sa kalibutan nga wala mahimo pinaagi kang Ginoong Jesucristo. Siya ang creator. Siguro mangutana ta, ngano man lagi sa Genesis 1:1 si didto gipakita nga ang Amahan o ang Espiritu Santo involved sa paghimo sa tanan. Nya wala pa man si Kristo niadto kay dinhi pa man siya na tao, pipila ka libo katuigan after, so wala siya. Undaw be ang pulong sa Dios mo contradict ba? Nga moingon tang niingon didto nga naa ang mga katawhan o ang Dios Amahan o ang Dios Espiritu Santo mo nagahimo sa tanan apan ang anak sa Dios lahi o wala siya ma-involved sa pag-create kaya wala siya mention sa Genesis chapter 1. Dili ka na mao. Tungod kay dili dapat o dili gyud magasumpaki ang pulong sa Dios. O unsaon nato kini pagsabot ngano man nga pwede kini at tungod kini nagapakita nga kita nga mga katawhan na gayod nagkinahanglan sa kaluwasan ni Ginoong Jesucristo o mauna nga pinaagi kaniya gihimo ang tanan o abisan pa siya Dios mismo nga miani sa kalibutan o pinaagi kaniya iya usab nga pasayloon ang daghang mga kasalanan o siya mismo ang makaangkon sa maayong premyo sa reward sa Ginoo diha kaniya nga nagapadayon sa pagdala sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga katawhan nga nagkinahanglan niini. Og mao kini si Ginoong Jesucristo ang ato nga creator, ang atong magbubuhat. Siya gyud ang nagahimo sa tanan, walay lain. Umaw ka ng ato dapat nga paghinumduman. Kay kung moingon kita nga dili siya Dios mismo o dili siya mao ang Ginoo nga mao'y atong pagadawaton lamang kinahanglan pagtabang kanato walay pulos ang atong kaluwasan, walay mahimo. Dili kita makaabot ni nang usa ka sitwasyon nga kita tinuod gyud nga giluwas sa Ginoo. Ana ang daghan pa nga mga kasalanan sa atong kasing-kasing, daghan kasalanan sa atong kinabuhi nga nagababag kanato og walay si bisan usa nga makaduol ngadto sa gingharian sa Dios tungod lang sa iyang mabinuhatan, tungod lang sa iyang mga gipamalit o unsa pang mabutang nga iyang mga gipanghimo, gipanghalad, dili ka na maong basihanan.
Ang bugtong pamaagi lamang mao ang kaluwasan diha sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. O kana nga pagtuo, maklaro nato, may buwan nato sa ato nga pagpadayon sa sunod kaniya kinsa kini si Ginoong Hesukristo. So in summary, ato nga may hinumduman, una sa tanan, ato yun hinumduman si Ginoong Hesukristo, Dios mismo. O ang iyang pagka-Dios walay kalainan sa uban. Ang iyang essence, ang iyang substance, ang iyang tanan sama ra gyud sa uban nga persona sa Holy Trinity. Walay kalainan. O ganapod ang katapusan atong bahin nga siya mao ang atong magbubuhat. Siya naga-create sa tanan. O siya nagahimo nining tanan. O dapat lang gani nga magaday kitag mahimaya sa kaniya tungod kay walay butang nga nahimo ning kalibutan kundi pinaagi kaniya. Umaw ka ng ato nga makit-an diha sa Colossians chapter 1. Colossians chapter 1. Ug akong basahon sa inyo, ginita magtapos ni ining bahin sa atong programa karon, Colossians chapter 1 and verses 15 to 16. Kinsa mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang kinamagulangan sa matag minugna. Kay pinaagi kaniyang tanang mga butang gimugna nga tua sa langit o nga niya sa yuta. Makita o dili makita, bisan kun sila o mga trono o mga kagamahanan o mga pamunuan o mga gahom, ang tanang mga butang gimugna pinaagi kaniya o alang kaniya. Gimugna pinaagi kaniya o alang kaniya. O kini naghisgot bayan kang Ginoong Hesukristo. Maong dili kita kalibog niini. Klaro ang isulti sa pulong sa Ginoo siya ang nagbuhat. Dili bang amahan og anak? Ang Espiritu Santo, gyapon sila kabahin ini nganuman usara sila. Usara ang amahan, ang anak o ang Espiritu Santo. Mao nga ang ilang gihimo usara apan dinhi gipakita gi-emphasize dinhi nga si Ginoong Hesukristo mao ang responsable sa tanan, nga maoy usab mao ang last nato nga witness pinaagi sa iyang libro sa Revelation nga nagapakita kanato kinsa gayud si Ginoong Hesus Kristo. O mao nga pinaagi niini nagapanghinawot ako nga ang inyo nga mapanghunahuna kinsa si Ginoong Hesukristo malamdagan, dili kita mosamot sa pagkalibog, dili kita mangutana o unsa man asaman o unsang pamaagi kun dili na pagkibalo nato unsa gayud kining atong mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo aron ato nga siya masimba, mahimaya, madaig sa ato nga mga kinabuhi. O daghang salamat sa inyong pag-attend o pag-join ni ining ato nga radio program, ang Pulong sa Dios. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon Ginoo, salamat usab nini nga kahaponon nga kami magkapadayon sa pagpangalagad kanimo. Nagaampo kami Ginoo nga ikaw magapasaylo sa among mga kasalanan. Tudloy kami kanunay sa mga butang nga makahatag kanimo sa pagdaig, paghatag sa kadayganan sa tanan, diha kanimo lamang o nagampo kami nga pinaagi na ini Ginoo ikaw malipay, kami usab malamdagan sa among mga inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Salamat o Dios o kining tanan among ginaampo, among ginasalig diha kanimo, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, among maluluwas o Ginoo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi.
Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas og Ginoo. Amen.